Mga viewers, maayong adlaw kanaton tanan. Atong paminawon kining evangelist magwawali sa Seventh-day Adventist nga sa iyahang pagsulti mahitungod sa pagpangayog pasaylo. Okay na unta to, pero sa katapusan iyag yung giatake ang doktrina sa Katoliko may tungod sa pagpangumpisal sa mga pari. Atong paminawon. Mangayo mit pasaylo sa Ginoo. Among mapil nga 100% nga ihaming mapasaylo. Tungod kay dituo man mi sa Dios nga dili makita, Dios nga espiritu. So nindot kayo ang among feelings ni ana. Tungod kay among gituhuan ang among mga pagampo, gituhuan namo ang Dios nga mopasaylo sa among mga sala. Ni ay bersikulo atong basahon. 1 Juan Kapitulo 1, versikulo 9, ang pulong sa Dios. Apan kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala o sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan tungod kay matarong siya. O mauna ang among pagtuo. Among ginang kinabuhian tungod kay ang Dios namo gamanan o makapasaylo gid siya sa mga sala sa mga tao. Pero nung kasapari ko nga mumpisal never kay ang pari makasasala kana siya. Wala na siya nakapaghinulsol siyang sala. Atong tubagon mga kaigsunan. Una, walay doktrina sa Katoliko nga ang pari walay sala o dili makasala. Monay dapat ibutang nimo sa imuhang library sa pagsabot sa doktrina sa Katoliko. Walay doktrina sa Katoliko nga ang pari di makasala. Apan ang pari aduna siya'y authority nga mopasaylog sala. Sama sa pulis. Walay pulis nga dili makasala sa balaod. Apan ang pulis adunay authority sa pagdakop sa makasala sa balaod. Ang kumpisal sa Katoliko gibase na sa Biblia. Nakasulat na sa San Juan 20:23, mingon si Kristo, "Kon pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao," meaning ang iyang giingnan, ang iyang mga apostoles, gipasaylo kini. Kung dili ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So dunay authority ang apostoles, bisan sila makasasala, bisan sila tao gitagaan ni Kristo o authority sa pagpasaylog sala. Ug kana gibili ni Kristo sa iyang simbahan, ug ang simbahan mao nag-exercise niini diha sa iyahang ministriya. Kanang giingon nimo nga moderikta mo sa Dios. Ang Katoliko naa masab-ana. Kana dayang mingon ang Katoliko, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Mao man ang naa sa 1 Juan 1:9 nga imong gisitar. Pero kanang mingon ka nga dili ka mangumpisal ngadto sa pari kay makasasala ang pari, asa may tinuod ninyo nga mingon si Kristo bisan kinsang sala inyong pasayloon, ako sang pasayloon, nga nasayod man si Kristo nga ang iyang mga apostoles aduna gayon mga sala. Kinsa may tinuod ninyo nga nagsulti niini nga di ka makumpisal sa pari kay ang pari dunay sala o makasasala usab. Wa man mingon si Kristo nga walay sala ang mga apostoles, sama nga wa man mingon ang Katoliko nga ang pari dili makasasala, apan doon na sila authority. O dili jud ka mutuon niya na kanunay yun nimong atakihon tungod kay nimbiya naman kas Katoliko. Apan ang pagpangumpisal sa Katoliko gibase na sa mga pulong ni Kristo nga nag-ingon, bisang kinsang sala inyong pasayloon, akong pasayloon. O ginumdumi nga si Kristo usa ka pangulong pari. O ang iyang gipanguluhan kay di man ka matawag og pangulo nga pari kung wa kay gipanguluhan, mao ang iyang mga
sumusunod mao ang apostoles. Mao ka na nga atong tubag komentaryo. Daghang salamat o follow and share.